DXDC RadyoMaN Report. Nagpahinumdom ang National Nutrition Council kon NNC Davao Region nga labing importante sa adlaw-adlaw nga pagkaon ang protein ug calories, lakip na mga prutas ug gulay alang sa natural micronutrients, vitamins ug fiber nga makaalalay sa pagtubo sa mga bata. Kini human gipagula sa NNC ang datos nga nagpabilin gihapong nag-una sa listahan ang Davao Occidental sa mga adunay daghang putot o stunted children nga makonsiderang malnourished nga gisundan sa Davao Oriental, Davao del Sur, Davao de Oro ug Davao del Norte. Sa eksklusibong interview sa DXDC Davao kang NNC Davao Regional Coordinator Dr. Maria Teresa Ongson, gibutyag niya nga mas taas ang ihap niini karong 2023 sa Sarangani Davao Occidental nga anaa sa 25.2% kung itandi sa 21.3% ni adtong 2022. Hinuon mas ubos ang stunting rate karong tuiga sa Rion 11 nga naa sa 5.2% kumpara sa 2022 nga adunay 5.8%. Dugang pa sa opisyal nga padayon ang ilang pagpangita og paagi sa pagtabang sa mga bata nga mamaayo ang ilang height og timbang aron malikayan ang stunting cases og malnourishment. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.